Hala mo dyan yung itsura sa Facebook. Hala mo rin si Aquaman. Hala kagwapo. Hala imit ko ni Ron. Hala, chat na ka padung. Padulong na ko. Okay, Ki. Send. Oy, babay. Order ako kuan pi. Hello. Lotion. So gidawat Hello. order karon ikit. Dili kay ang kuan ang mga Oh. Gani mo ready na kay ko. Hello. Oo, basta ha dito sa sapa. Sa sapa. Ha? Dito magkita. Excited na kay ko makamet ka. Kay dugay na pud ako na ano na gibiyaan sa kubanas. Padulong na ko ha. Bantay ko ha. Si Aquaman mo ka imong itsura. Oo, sige. Sige, bye-bye. Magtinok. uy asa ka uy. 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 Di mo nag. Hoy. Hoy. Nado siya ka date. Chacha. Ila ta ta gichara ta. Ako man daw. Ha? Ay ka gid. Good daw. Ading patol ato. Kasi mo. Pero Uy. Ako man. di man sa Aquaman. Ay, sabi ay. Gari naman. Ha? Asa ka to? Eh namuk man sa Paso na ako engine. kung ati. Niagi kay mong ati. Kay magkuan mi magparlor mo. Asa kaya mong ati mag-date daw? Wala uy. Wala siya Dunggan na mag-date. mo na siya kastorya na siya. Kadit. Wala man good. Kilig Sapa daw. siya Sa sapa. sapa. Kilig Okay, ito sa nung- sapa. Tinadaw siya baon ta barter sa to. Na, date. Uy, ako man. Nagchismis na pud mo. Sabay na lang tabi atong lion. Chismis sa kay Ah, sabay Di man na chismosa. Amo lang Sabay mag tara make kay tara sure. nyo tara sabay ta dito. man. Basta tayong ate dito tara. Kalaban man tanyo. Sige lang. Uy. Oo. Oo. Asa naman ka? Una na kani ko diri no. Sa sapa. Lagi una na gani ko ganina pa. Alas 8 pagod ko diri ay. Alas 12 na lang dugay kay ka naabot. Sige na asa man ka? Lo, way ganda tong tingog, murag naa sa tubig. Lo ako man jud ay ko. Nakitaan ba yun ako sa imong profile no, grabe, yun mo kagwapo. Motong idol na ako sa salida bang Aquaman, lami kay glawas. Oo. Excited na jud ko makita gay no, wala jud ko katulog biya gabi ha, pa magunahuna sa imo ha. Gusto gila kita makita na. Pagdalin asa naman day ka? Oo, katong sa sapa, good tong sapa ba nga tong sa sapa. Tong ginadate-datean ba dito lang daw iki. Wala nay bayad, libre ra. Oo, ako na'y bahala dyan sa imong tanan, ha? Basta mauman ka na imong itsura sa personal, katong sa Facebook na nakita na ako na gwapo kayo. Oo. Ayaw ka bala ka. Inalambot akong itsura. Kung sa'yo mo nakita sa akong Facebook, kanang profile na ko nga gwapa, kana gyud mismo. Inaana gyud ko kahitsuraan. Pagdili na dira, ha? Nanaka? Nanaka? Oh my God. Masay color sa imong sinina. Masay color sa imong ikaw sa una. Nang ako una mo. Masay color sa imong sinina. O sige ang ako ang sikuan ano. Naka-white gana ilingin-lingin ang kuan. Lingin-lingin naka-white polka dots, naka-black. Naka-shades ko ha, naka-shades ko. Ang buhok nako yellow. Tapos nagdala ko bag na itom. Nya nagtiniras ra ko uy kay Ginoo apa baya diri. O sige na, unsay mo suot? Ay, napakay pa surprise ba? Lagot siguro nimo eh. Sige na, excited na ko makita sa imo, napakay pa surprise oy. Mantay ka jud unya. Nana ko dire dapit sapa. Dili biya ko mabuhig way tubig kay Aquaman biya ko. Ikaw lang nagtalikod. Oh, ako ni. Kanang kulot-kulot ang buhok na taas. Oh, Nalamikad barog. oh, ako jud ni. Ay, ikaw. Oh. Wa jud ka na sayop. Ulo na taka.
Nakoy gipangita. Abi kog ikaw sorry ha, nakuitante ka. Nakita ka tong lamig lawas na kan. Murag taas og buhok, kulot. Murag si Aquaman o kanang ano ba hitsura. Oh, ako to. Ha? Ako to. Dili man halwan ang gipangita si Aquaman. Uy, kita ka ni Kuan Kinsa? Lisa. Kinsa Ay katong Lisa? babae ko nagwapa. Parehas jud sa imong suot ba? Lisa sa Blackpink. Ako to nga naman. Sure ka? Mura man kag taklob suka lagi. Nawayon po ni mong giatay ka. Ikaw to akong ikaw ni. Oo. Ginoo ko discussing. Anong hitsuraan makay ka sa Facebook? Ya sa personal murag lain makay naong. Ikaw gani mura gani kag Kuan. Taklob suka jud sa pananaw lang nako. Sige, bako ani Ikaw jud to akong kakuan jud. Nagduda po ko sa imo, kung ikaw ba to? Sama na imong itsura taon Ginoo ko Layo ra kay sa Facebook tanawa sa Facebook mura kag si Aquaman. Kani mura kag Oo, sa tanawa, Kuan no? Sa Blackpink. Oo, ikaw murag si Aquaman. Murag kag si Ang Lisa. personal murag si Ultraman. Ginoo ko. Ikaw nga nang mura naman kag taklob suka lagi. Isang sayangan lang ko nimo nga kung adlaw ba. Pag wa nanti ka nag-meet oy. Say pangalan din nimo? Nonoy, Ising. Nonoy. Asa man ka? Taga Kuan ra. Ha? Taga diri ra sa Sapa. Asa dapit diri? Sige tamakan ng imong balay. Yara sa Kanang- kilid gud sa Sapa ba? Ano day single day ka murag nangita kag mga uyab karon? Okay. Nangita lagi ko Kuan lagi nga makapaanak na jud ko ba. Murag ikaw na jud toy Ay, babae nga akong gi pangandoy Ay na lang lagi. gid pag-asa gid gid ko mapatulog ka naong ranako. Pero anyway, nice to meet you kanang ako man pud gibayaan gid ko bana jud. Ako single jud ko. Ah, Mo nang mangita ko depende ba, depende ano kung makasinabot ta ako. Kira po sa ko para sa gitsura kay maora mga anak ka pod, di ba? Mas gwapo nang makaliwat ka sa kuha. Hello, Kay is atong bata kusog kay mo langoy. Wala! Bibi pa na siya pero kabalo na mo langoy diri sa Sapa. Oh my god. Actually, di kay tsuraan pero lang ka mang istorya kanang mo ano jud akong dughan. Pinaki Ha? kinasing-kasing man gud na akong istorya gud kay. Ano tinuod kayo ba? Ang sama na sa may plano nimo manglangoy ta. O manglangoy na ta, pwede kayo. Maligo tag dagat tapos kanang gokron to nimo. Oo. Sige na kay nalagod ka tong bana na ako kay wala man ginapakita sa ko 1 year na. So gusto na ko siya balusan ba. Dire na lang jud ka sa kuha jud. Ay nang ikaw ay puli para parehas ra gyud na. Single. Ay single ka? Oo. Ako biyudan ako. So tara. Tara. Dito ko sa unahan ko na mulay ta. Asi. Na naganta. Ako ang gokro. Ay, ikaw gani, ikaw gani. Uy. Ulat ako. Awa di review bullshit man ka. Ulat ako. Mao na to? Dili man siguro. Mao man guro to, di man hitsuraan po, senseyahan. Kabalo jud ko sa test akong ate day. Kung maura man ako Si test ni drug test? test ba? Ay ka ng Ay, test panlasas. panglasa sa pagtanaw dili siguro ako maunong. Oh, nagurog danay man ang murag Paminaw pangako layo. sa'yo. Paminaw balayo pa kay Balag inana akong atig naong day, dili mamili pud na siya uy. Dili Okay, na usoy talaga mo ana tanaw nagdagandagan magino. Nawayon kay mo oy. Di basta dili hitsuraan, dapat ang piliun po dili hitsuraan sama ra na. Sige gusto mo di hitsuraan, panganak mo di hitsuraan. Mo gani gina yung gayon no pag Uy, dili tsura virgin ng pa babae, ko. Oh. pag dili pud tsura ng lalaki, ang tawag ana gaba nga relasyon. gapa. Wow! Mukiyo pud kay mo manguan uy. Sumbong jud ta mo sa inyong ate. Unsa man tawag nimo ana? Ano Unsa mag ka friends daw? friends na, friends with benefits. Ano sa daganda aw mati ko na. Dili uy, mao sigud tong mga lalaki. Giguhin ta ng ang kigul tan ano Ano, nagdagandagan oh. awa. Igat pud kay niya. Normal din ang No, gunita ng awa, no. kigul. Ay dili na mao. Kasi Ay, din na nangutang man na siya siguro lakiha. Mao siguro na nanawa kuya. ganina. Kuya mangutang na mo kunin sa kigul. Usa na ang kigul? ATM? Imo pong tukuan nimong ate. Gusto nang igat mo ba yung akong ate Jod? Kamu Igat, Jod mo Jod. pamilya mo, konsentidor kay mo ay. Ano di ay di pud mo igat. Sumbong ka dito ha. Hoy, wala jud kay ebidensya na igat-igat bitawon. Sure. Ka na hulot Isara mo kong kwarta. kwarta. Para na uy. Ho diri uy. Mantay gusto mo sumbong ka. Tusumon Dubukon ko jud ng ko naong kay ninyo. ako man lang igsuon. Ito ang dagto kay kabalo ba minsan yung mga batasan sige pahaba dagto. Join na lang dito para tulo mo. Uy, lain Anang mga nawon. kuwan sige sumbong-sumbong. Kapangit pud ano yung kung uyab na sa kong ate. Okay ra na Ikaw siya. pud kaya. May ganyan ni pato sa mga igsuon. Kasi panghinaway same ra mo. Nya ka mo.
Puro mo yung game mo mga Okay, wa may nanguyab no. Ganti. Puko. kapangit at tuon ako kung ate. Uy. Saan mo pwede? Uy. Saan naman yung mga Ano sa maka diri chocolate? Ate! Pakuan sa diya ba? Sa man siya. Ay sig tapok mura tag mga suso. Para sa naong tanan. Ikapay na ko ninyo. Kinsa na siya? Isa na. Ha? Isa na. Si Aquaman. Aquaman. Di man gina si Aquaman og naong. Ultraman na lang. Para Dili dali. po si Ultraman. Si Kwan dito ba katong duha ka kabuok na Ano man? na to ba kay nanaway na po kay uyab daw mo ni. Bago pag gila-ilan na mo pero ngapit ako ma-inlove sa iya. Ayaw po pag ilab-ilab dayon ate. Ginoo ko. Magbuhat naman Unsa po na sa natong kuha. magdayon naman yung unsa natong lahi ate uy. Pauli na gunida. Kadili ko uy, bahala ka diha uy. Mensahe lang siya ha. Uy, so patagasa pud ka uy. Taga diri ra. Pa yun ako na akong ate ha kay dali ra kay na mailad. Tanaong naong mangilad. Anang gud siya wa siya anak. Anak. Wala siya anak. Ah. Wala man jud kay wala na makagusto ani. Ayaw pagkuan-kuan ana niya. Basta og kuan. Love na nako siya. Sa ipaglab-lab ya te kay sumbon jud ka ng mama dia. Naginig gugmaay naman mi. Wow! Pangutanan ako sa man ka diri, nag-date me. Giapas gati kano kay nanaway tong duha ka si Minda ug si Kuan. Kinsa? Tong dako kay naw. Nakabalo man sila nga na. Giistorya na po nimo. Wala man gol kay nang maato ta giadto ko ta ang Oo, nalbo mailang jud mo kabakako nimo ba? kay mangita ikong kanang namingwit no. Di mo tigla Ay makita na ko ay na sige istorya ana nila kay wa na mga nada. gi tawag ko nila kay naadaw ka na sigda ko dagan mura daw kag nakundatan daw kay kag naw. Ti uy yung pag inanak ti uy. Ay mabuot man ka sa kuang kuan. Ayo dili ko yung ano. Ay di na mapili ang love. love Sa di ka, wala na sa itsura. wala mo kay naga. Pare sa rami mong naong, mo nang di ako gipuni kay pare sa mong naong. Uy. Ti o do ka dinosaur mo na sa ti. Di na po Wala, oh. nang kumpara kay dali. Gukra ko ba ito? Nagukod-gukod na pa ng mga tahong oh. Hoy! Tayo John! Pagdali, gigukod ang tambubukan. Murag mga zombie.